So ayan mga kainday, pula kayo ang kuano ang bulan. Sukad-sukad sa kong pagkakuan mga kainday, karon po ko kitaan ni. Mag 20 city na lang ko. 20 city anyos karon pa jud ko kakitaan ning bulan nga hastang pulaha, hastang sa baa sa sakyanan. Pula kayo ang bulan. Pulaha sa buwan, makita kayo guys mga kainday, oh ang bulan nga pula karon sa akong pagkatao ining kalibutan na karon ko kakita ni mga kainday. Naabot na lang kog 20 hastang pulaha sa bulan.